tatlong grupo yung nag-ano guys, dadalaman. Si Bossing, si Kuya Mike, si Conchal. May tig-isang tagahawak ng nakuha. Kamudan sana nga lang, Elgin eh. Ay, adaw. Pau. May isa. Ito. Oh. Ay. Igat. Igat ya. Igat. Kada zero ninyo. Bulak. Andito na yung mga ating kasama. Woo! Lumot Israel. Hoy. Wag masyado. Nagado ata na sasabay ko ma. Ata. Ata na sasabay, tabukol. Ay sasabay na. Ayun eh. Slide. Slide ah. Jay. Ayun. Nay, ganda doon niya. Nay, tataraydan ni. Yehey! Okay, nakakadami na naman mga kaidol. Ito si Boss Joey, lumalangoy na naman. Nagpupusok na naman. Ayun, at may nakuha siya dito. Oh, nakakadalawa. Ayun, nanguha ng bataw. Walang nakuha. Oh. Oy, native cool tilapia. Tara, sabay kayo, sabay. Tira. Ni. Okay, tira. Ay, ayun isa. Ayun guys, oh. Oh, mali. Aday, dadapit tumartaray. Alawadan mo. Ay, nakatalaw di dito ah. Hay. Yate bulbul sam. Lapa. 3 points. Muna ka. Tapa na naman ano na. Ano baka pala? Parang sa amulo ka. Ato yung lagi. Tagapunta sa mundo.
Ay saus, naitamad dahil. Oh. Igat ko yun. Nay? Tilmong ka nga tilmong da na buta ka nagsuyo aja ni baboy nay. Ito team Maki. Jai, team Murphy. Ito ang team Maki guys. Team Maki, tumitira ang team Maki. Bata ko mga dagos, bato ko. Ma, tira mo. Tira. Mabagal ka pa, bes. Tira. Gadutak. Tila ka pa yan, eh. Dalim ka, bato kong tayo. Eh, kakarayam dan. Jigo. Karpa ni Brad, karpa. Pasam. Kasilay. Dajiyan. Ganda doon, eh. Karaydak, pababadog, pwede ka ng sarwag. Pangato daan. Tuji banda. 10-0. 10-0. Tara mo. Wasiwas mo latan. Nagkuhan titaktil na tilapia, eh. Sauce! Nya, di shape nan. Sila shape man nakida ito, eh. The loneliness. Nih? Oh, may anak guys. Oo, nagataon doon eh. Dapatin nyo ah. Oh, anak ka. Hindi, kayo. Patalang mo Mhm. na siya, patalang mo. Mga anak guys. Ang dami oh. Oh, mabubuhay yan. Mabuhay ka. Pag dapat eta, susupo man. Sige ah. Di sa mabataw. Alusok daw. Nay, namurmuran. Ato nay. Ni. Meron ka na victory. Nagadot tatatay dyan eh, nagurnong da. Oh, nagtaba ito niya. Nagtaba. Jidadji ko matatay ni, nagtalnada. Handa nga nag-imakar, nag-rubber. Imakar da. Ado. Ado. Nih. Adun. Kunti pa. Ano pa lang, oh. Dapitin. Kibusa, ah. Ang gagpag yan ang may. Ano na? Ni. Ah, di mo tumalon. Urayang tawa pa panan, ah. Daka pa. Oy. Binubusa lang dito ang tilapia, guys. May dingas na isa. May dingas. Loli dingas.
Pupusok na sila. Tignan mo kay ako. Oh, meron pa doon. Oh, madami na. Oh, sus! Wala nang isa to. Bitin ramen. Nakatapos lang namin kumain, guys. Sinuka ng dalawa. Dalawa pang taga-pusok nito, guys. Oh. Sus! Yes, eh. Karami na, idol. Dah. On. On, lawa ba ito? Tigday. Sigayan pa, hindi ka pa yung mapuntaan. Hindi ka pa pinuntaan. Andito na eh. Karuatan guys. Nagdakal! Pag na malamutin ko daw. Nagtaga mo kumiksik mo ah. Busy ang lahat, guys, na ano, lilinis ng uulamin. Native cool, native tilapia, guys. Ito. Kilawen, pang kilawen. Pang sinigang, guys, pang sinigang. Si Chef Kulot. Ito si Doktor. Ito si ano, guys, si Nyamang Mike. Nya? Doktor Karutso na ni. I'm partner. DJ na niya. Owner to rin ay diretso. Kaya mo eh. Hindi na pala tinira jeti ka na naman na. So na katambulan. Nya. Adat karon amin julo na ikaton na. Ini kung anda kanya ano. Naman si Kamang garod. Ikaton tapigar nang kasampul mo. Kaman. Kilaw ay pakita man panagkilaw mo. Kilaw man bigo. Pakita Laman. Sa bali mo. Kilasin mo amin na talaga nagkuno ng ating mga. Dapat ipos na kita daduman eh. Ano sa talaga ko? Tatanong na yun. She's the awanti sa dagnan. Dangarod, naling mo data to, kininanak ta nga tao. Eh, gagaw. Ne, apay. Naginaganag. Kagbaten kanay. Dangaten nagnagan kuya. Guys, yung sigang natin, sinigang. Oh.
Atanay, abukon tayo. Pantanay. Maliit. Atanay. Ito ka rin si Jen eh. Ito ka rin si Jen. Jai. Natabo ko lang. Nagdakol niya. Nawangga ko madjek ani. Ang juwi ta Jai. Diyan eh. Orang nga dagtal likod. Diyan. Orang nga dagtal likod. Apa ata mang Jai? Pagkalduan. Ah. Nagato ikan na datoy. May bani mo data? Ay, so grabe. Murmuran lataki day. Yung ginagawa ni Pansel gawi guys is ano, pagsasabawan natin. Oh, ayan oh. Oh, sabaw. Wala kasi kaming ano, wala kaming malukong. Ito pagsabawan guys, pagsabawan. Oh. Di ba? Bye. DJ ko man eh, baka maalam DJ ka atakkel. Ajay. Alata ni pambandi ni kulo. Let's go. Ha? Nyata, may. Ito pang sabaw. Gagawing pang sabaw guys. Nakadda ito, isakto na. Juway, na? Pagklaw. Padalagar din na rin di parit meron. Antay na rin di parit meron. Pagsabawan guys. Medya marami din. Hindi ba batay? Nakatata? Pagkalduan. Kalduak. Oh, latawon yung tapay kang. Naman mo ito.
Ranchon, o Kinayo. Nandiyan ka pa sa bossing. Oh, jadi perangatan yang memenan. Hey, Gua ba pa. Eh, napuntahan. wala daw nakasal ko na sila ano. Alata. Kita nyo ang tibulong halo pa je nano ka pagpingganan na datakto. Ini wala nang sarta tawa-tawa. Anen. Iba po. Bagyo po. Niya. Dol. Sama mau. Sama kali tak kilau orang terangkap. Yan ni Bebe na yan. Ah, kaldero ni Bebe. Sabaw bebe. Sabaw. Ini mapayakan ko lang kilo. Nagantay nararami. Kilo mo. Abot ka pinggan niya. Kuwati kawayan. Dali na nga pinggan. Kaldero. Kaldero. Bulong. Kawayan. Mineral. Sakaw. Mineral. Glawaan na eh. Sus. Sakaw. Kaon may bagak. Apay ko. So marunong kayo. Ay, hindi kayo madadayaw. Wala lang kasi ha. Asli palapal mo dyan, ilikaw mo ka dyan.
Siyaman. Tara! Go. Ready. Get set.